ka mga tao na rescue atol sa nasinating pagbaha sa Barangay Tisa. Kagahapong adlaw. Detalye sa report sa Renato kini pinagi sa pagpamati ni Katropa Cristel Joy Felerca. Live report. Tulo ka mga residente nga na-stranded tungod sa kusog nga pagsaka sa baha sa La Paloma Village, Barangay Tisa ning syudad sa Sugbo kagahapong adlaw Hulyo 30 ang naluwas sa Special Rescue Squad sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office ug sa ilang mga kaabag nga responders. Gilusad ang rescue operation alas 3:40 sa hapon human madawat ang taho nga adunay mga residente nga natrap sulod sa subdivision tungod sa paspas nga pagsaka sa tubig baha. Miabot ang rescue team sa lugar alas 4 sa hapon ug dayong nakig-alayon sa Tisa Fire Brigade aron sa pag-assess sa sitwasyon ug sa pagsugod sa rescue operation. Suma sa mga responders, ang gilawmon sa baha gibanabanang niabot og 3 meters. Samtang ang kusog nga bulog sa baha nagdala og nagkalaing-laing mga butang sama sa mga lamesa, lingkuranan og e-bikes nga nakapahimong mas lisod sa rescue operation. Taliwa sa delikadong kahimtang, malampusong naluwas sa mga responders ang usa ka 74 anyos nga lalaki, usa ka 63 anyos nga lalaki ug usa ka 23 anyos nga babay. Daghang mga rescue units, ambulansya, fire truck ug uban pang mga response vehicles gikan sa CCDRMO, BFP, Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ug mga volunteer rescue group ang gipakatap sa naasong lugar kagahapong adlaw aron masiguro ang kaluwasan sa mga apektadong residente. Ang quick response team padayon pa nga nag-assess sa nahimong kadaot sa mga infrastruktura, gidaghanon sa mga apektadong panimalay ug ang mga pamilyang nawad-an og panimay. Base sa pinakabag-ong report, wala ray natalang nakalas o nasamdan tungod sa baha. Padayon usab nga gibantayan sa Cebu City Government ang uban pang mga lugar nga apektado sa baha. Samtang giawhag usab ang mga residente nga nagpuyo sa ubos nga mga lugar ug kanunay nga mabahaan nga magpabiling alerto, musunod sa mga pahimangno sa pag-evacuate ug mukontak dayon sa mga emergency responders kung manginahanglan og tabang. Para sa atong mga katropa nga gustong palig-unon ang immune system, malikayan ang ubo, hilanat labad sa ulo ug di makahilab sa tiyan, ang Santhone Vitamin C, the Alkaline Vitamin C maoy haom alang kanato mga katropa. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, kininyong katropa Cristel Joy Felerca, XFM News. XFM report. Santhone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.